Ako'y nagpa-eskwela. Ako tanang gasto. Karon wa yung kong tagai. Ay, pag-ipon lagi, samtang kusgan pa. Kay kung matiguang ta, magwa kay kwarta in town. At turata sa atong anak. Sugo-sugo na lang ka. Nay, wato sa aming syudad. Ang tulog ka ako, Nay, patulugan ng isa. Ang isa ligua. Oh. Ang isa, Nay, tulubig si Nina, Nay, ha? Pinalansa. Ikaw po, Tay. Itugway ang kabaw, ang kanding, ang sigbin, itugway. Wala ka! Wala tayo kwarta! Wala na mo mga tiguan diri. Wala mo'y kwarta. Wala mo'y. Pero kwartahan mo, ilug-ilugan mo yung anak. Dati lang, mag-withdraw ka sa imuhang pensyon. Agay, buutan kayo yung mga anak. Wala na sila lamot sa pensyon eh. Inyuha ka na. Gano'n, tiguan na sila. Ato dito, ayaw pakuyog sa inyong anak. Oh, pakuyog sa apo. Kaya kung ikaw po'y saligan, lamyon sa itiimasin kay patagal na kagpiste. Oh, pakuyog sa apo. Kasi numero la, o di araday. O, 0, nya, 6, 6, 6. Pila withdrawon day. Pila doon, lula. Pila so diha, 5,000. I-0 day. Withdrawan at tanang 5,000. Kuha na. Imong anak pa withdrawon. Pila so day. 5,000 naman ni ma. Kana lang 500 imo ma. Nga naman, sa balay man ka nagkaon. Ako may nagatiman ni mo. Ako man mo ay nagapakaon sa imo ha. Rita nang, wala ka. As kang luya. Napoy mga anak ko ay pumangod ba? May hugmaan ng inyong mga ginikanan sa tagbuhay pa. Amen. Pakilaman na inyong mga anak, aban anak, as mga ginikanan talisalok ng mga adlaw. Lipaya na, oy. Amen. Lipaya na. Total gamay raman nagkaon. O na kaya apuhan yan, nag-edad na 80 anyos, mukaon ba naghumba, gamay nagkaon na, laway-laway, malalay. Niya tulon. Diba? O kaya kung puti pasabot may suwan, dili ka mo'y tagiya sa imong kinabuhi, bisan sa imong adlaw. Lipaya ang matagtao nga imong ikasugat. Speak no bad words. Kaya ang daotang pamulong mao nay makabuak og relasyon. Ni kaya gyud kaya proverbio na kaingon, siya nga nagbantay siyang baba, nagabantay siyang kalagikan sa kasabot. He that keepeth his mouth, keepeth his soul from trouble. O na kay makita mo kay sunan. Kumusta Brad? Bagay kay ka sa imong bisti ba no? Lindog kayo. Ganahan man na siya. Timong pinanay, dapat ibuhok niyo mo na bilhin ka. Diba? May pa na. Diba? Hello sis, kumusta? Diba? Wow, you look good, ha? Di ba na masukop? Di ba na masukop dahil gunin mo ang tao? Na kay makita sa tao bisag usa ka daotan na ginay batasan nga imong iday. Patay ko nimo kasi may masukog imong guwapa kay kasis. God bless. Swerte kay mong bana. O di ba? Malipay na siya pero ginon nimo. Askat di malasan yung bana. Kadaghan sa babae ikaw mo napili. Pakingaway na. Pailan og live pila na may suot. Mao man na magkakita kang away kay baba. O manay kataganan sa mga babae maglayog sa kalsada. Di ba? Tungod pa na sa pulong. Kaya nga naman, migawa sa imong baba daotang pulong. Pero kung mugawa sa baba, may mga pagdagan. Kumusta, Brad? Mura mo kang si Piolo Pascual. Di ba lipay siya? Di ba? Speak good words. Gabiyahin tanin kinabuhi. Imong siksyak kagahapon, di na ito pwedeng balikon. Amen. Make it a lesson nga magpadayon kas kinabuhi, di na mausap tong mga sikyat nimos
kagahapon. Padayon ka sa pagkinabuhi. Edad ka 80. Mga anak, taksa na lang. Edad ka 90. The world will eliminate you. Ang kalibutan, isalikway ka na, kaya wala na sila makuha ni mo. Wala na, kaya masakito naman ka. Kaya sabay masakito rin, atos kamot. Wala mo mga sakit, paabuta lang. Mga iso, musubutang sa dilig, bisa kung saan ito pagkatiman itong lawas. Masakit yun ka. Oh. Kanang nagsigig kasakit, mga kaigsunan, taas na kinabuhi. Pero kanang way sakit, maunay masakit, period rito. Ng mga high blood, yan ay maintenance mo, wala hutay pa mo. Pero kanang way maintenance, kumpiyansa lang, wala may igsunan. Mumubuhay mo kinabuhi. Mao na nga itong timanan. Ning kinabuhi bisita tas kalibutan. Praise God. Kung kay bisita tama kay sunan, establish good relationship sa imong isikataw. Kini kinalibutan, inipahawa nimo. Dili kay hinumduman kay daghang kag kwarta. Dili kay hinumduman kay daghang kag mga property. Hinumduman ka kung giunsa nimo pagtagad ang mga tao. Amen. Diba? Mao na importante. You will be remembered on how you treat people. Ang matiguan na ta, nga naatas balay sa atong anak. Dawa kay trabaho, kay imong lote na prenda para katiwas og eskwela ang anak. Oh, ang gamay natong liyuta na, dahi ato ni iprinda dahi kay para mo graduate lang ka dahi, graduate panarbaho dahi, lukatan ni dahi ha. Anak ka ba tayong taginikanan? Pag-graduate sa anak, ma! Ay, salamat pag-graduate ako. Ay, salamat anak. Ma! Nalapog kay apo. Di na malukat. Bantay na lang kang apo. Oh. Timpla o gatas para sa apo. Oh. Iniktimplas gatas, abrihan ang biberon, bubuwagin ng tubig. Entaw, di na makaklaro. Muna-muna na ito. Tumak na ba ang tubig? Kita, lisod ganit yung atiman sa unang patanon pata. Oh, edad kag 30, 40, atiman sa mga bata, muna-muna ka. Edad ka na o 60, tagaan kag apo may suot. Na, magtuyok-tuyok na lang mo. Kuha ka gatas. Okay, tanaw-tanaw ko. Sakto ba? Uyog-uyog. Nga kay sakit, kay arthritis. Diba? Oh, niya ni mga po. Ipaabot niya, init pa ni gatas. O niya, ato ba yung batasan? Ato. Ang problema, nabutik na lang gatas. Di na kakabati, ug init, ubugnaw kay ang imong panit, mura naglumpia rapper. Pero salamat ang Diyos na gingon, bisang pag-ubanon ka na. Praise God. Bisang pagtigulang ka na, ingon sa Isaiah, dilir ko ikaw, biyaan ni taligdan. Sapnayon ko ikaw. Maunay pinaka-importante sa kinabuhi. Panundon sa ato mga anak, ang mga espiritual na butang. Amen. Mao nang ginikanan, madasigon mo, inikamatay niyo ng igsoon. Sama ni Abraham, sama ni Jacob, tawagon niyang 12 ka anak ni Jacob. Gipanalanginan si Rubeng, panalanginan niya. Hangtod ni abot kang Jose. Ingon siya kang Jose, magbalambungon ka sama sa sanga.
panaon ka, pasakitan ka, apan magbabungahon ka. Kay ang imong sanga, musaylo pa, dihat sa pader sa imong kaaway. Hindi man ka anak, namungas yan, kunya ang iyang sanga, tuwa na pikas, tuwa na sa silingan. Ang balaod may anak, ang mahulog dito, iyan na si mong silingan. Nya kay daw man ang uban, puto ng sanga. Panalangin sa Ginoo, mga kaigsunan. Mauna mo, hawa man taning kalibutan. Atong mga anak, binla nato, magmatkusgan ka. Magmalikon ka sa pagpangalagad. Pagparog, bisag daghang pagsulay. Pagparog na malikon. Kay wapot ang kinabuhi nga labing malisod. Ipilit ko kanimo ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios tagaingon. Ang mula hutay hangtod sa katapusan mamaluwa. Nasi Mark Pastor, papauli ang kayang nanay, di pa gustong mamatay, di pa ni mo abot ni. Ambot sa kay ibilin, ani. Lagi na ibilin. Oh, di ba? Kasi may mga ungo, wak-wak na rin. Nga nung napamatay, mga ungo, wak-wak ka ron. Kay naikibit lang. Ha? Naikibit lang niya, naimudawat. Oh, wak-wak ka, ungo ka, vampira ka. Oh, dugay man na mamatay pasaway kabingnan. Oh, mingon na. Oh. Apo, dali dire. Binlanta ka sa akong pagkaungo, sa akong pagkakikik o pagkawakwak. Nagdawato na sa apo. Siya ang bagong ungo. Wapa mo kay balo nga kaliwat may ungo. Ang akong apuhan, orasyonan. Ang iyang mga anak, puro orasyonan. Kaming mga apo, mga orasyonan. Basta taga-samal, dagan ang orasyon. Oh, nami mga patik. Nami patik sa likod, kay gitagaan ni orasyon. Musay orasyon, pamoy-poy sa kaaway. Oh, kaaway na purti sa kuha. Ipoy ay ka ng pahubsun ang iyang kasupay. Oh, tagaan ni orasyon. Nga ka ng babae, di mo subot, amoran, orasyonan. Mau na sister lo, sugot yun. Kahom na sa kangit-ngit, ka nagpabilin, hangtod karoon, tinuod na. Tanawag libro sa mga buhat. Ang tanang may mga orasyonan o libreta, ilang ipangsunog. Busa ko na kay libreta karon ambe. Ato ng sunugon, kay di ka kadawat og Holy Ghost. Amen. Supakiro kag pastor. Matinuntanon ka. Di ba? O, dahil na, kung gamay lang diferensya, ipabarang. O na ako po, dala tayo gamay diferensya, ipabarang. Pastor, tunay kag barang, ipabarangay. Karang inyong versikulo, gikuha nyo na sa usa ka magpupugas. Usa ka magpupugas, nagdala siyang binhi. Ang uban, hulog sa kadalanan. Paghulog sa kadalanan, miabot ang langgam. Ugi tuka ang maong binhi. Unsa debuti pasabot ato? Mga kaigsunan, kung mapugsan ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios, ngayon ka, bituog yun ang giwali ng pastor pa. Bituog yun ko ang giwali ni Pastor Florentino. Pag ulis balay, at anaaw na kasi mong silingan, nagsimba na ka ng pistikostal. Wapil po kag praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Wapil na po kag hallelujah, hallelujah. Kay mo kag kinsa mong silingan, mga yawa na. Gamiton sila sa yawa aron patyon ang binhi diha sa imong kasing-kasing. Oh.
Inig-ulit nimo daghang paryente mga higala o biyay-biyay nimo. Diri porti nimo paminos pulong sa Dios insakto gyud. Magtarong sa kinabuhi kay bisita lang ni kalibutan unya ang kinabuhi dunay katapusan. Inig-uli nimo tukaon na sa imong paryente. Kuhaon na, patyo na sa imong kasing-kasing. O sa imong sa Biblia, wala mo lambo tong pulong na nahulog sa kadalanan. Kay dito ka sa langka. Karon, sige siya pugas. Dihay nahulog sa kabatuan. Nga may gamay nga yuta. Mitubo, biturok ang binhi. O unya siya migitib o mitubo. Apan pag-abot sa kainit sa adlaw, ang nahitabo, nalaos o nalaya. Ang pulong sa Ginoo, ingon dia sa translation, gidawat sa usa ka tawo ang pulong sa Dios nga malipayon. Bautismuhan siya, naghinulsol siya. Apan pag-abot na sa adlaw, nga mao'y simpulo sa mga paglutos o pagbiyay-biyay, wala kaagwanta, nalaos ang iyahang pagtuo. O sa imong Biblia, kay patuon, gabay ra ang yuta, tungod kay way kamot. Ang kainit sa adlaw, mao'y milaya niya may sun. Ang katarungan, way gamot. Makapatay ba niya ang init sa adlaw? Para sa mga tanong diway, way tanong mabuhi kung way adlaw. O, way tanong nga magpabilin kung way init sa adlaw. Apan siya nalaos o nalaya tungod kay way gamot. Kini mga lagad ka nga way gamot, mga kaigsunan, dali ra kang pukanon sa imong kaaway. Kaya ang imong gamot, wa mo titlom, kay puno sa kabatuan. Di ka titlom ang gamot, kay daghang kay bato. Mga bato may igsuon. Di ka patay, kay way gamot. Wa mo'y tinuod nga tanong diri ba diya? Oh, diya, tinuod ni. Ato nang ibton. Di ba? Oo. Tinuod yun isyo. Oo. Nay gamot! Yes. Amen. Oh. Kung plastic ni, way gamot. Right. Amen. Ang plastic nga tanong, way hago. Amen. Di na kinala ka mo sakripisyo bubuan. Kaya way hago. Pero, dili mailag ang mga langgam sa mga tanong. Kung mamunga, kung doon ay bunga ni, okay kuan, butang ito plastic ka bunga, wag yung langgam nga muanhi dire. Kay ba o silang plastic na? Wag yung mga kaigsunan. Kay way kamot. Kristohanon ka nga wag kay kamot mga kaigsunan. Mawala lagi ka. Mawala ka. Kaya ka mabutang pagsulay. Mabutang hangin, mabutang bagyo, mabutang baha. Sorry. Kanang bagyo kay ba mo unsa? Ang gubaon sa bagyo, kanang ang huyang. Maguba pas bagyo ang simento. Dili. Piri mo payag-payag, ganipa lang, ilupat na payos kabigin. Kay di man ang likon. Pero ang likon, magpabilin. Hindi ka mo sa pagsulay sa iglesia, ipang langkot. Katungway ka mo. Praise God. Isa lipay tas mga pagsulay, hindi na po. Abi na po microphone eh. Sige kong yaw-yaw na rin, kung microphone. Wala, di kulay. Wala. Nagpabili lang ka kay na grasya, na ipanalangin, ka magdugay. Ang balay nga natukod, ibabaw sa balas. Gihangin, giulan, gibaha, gibadlas. Ang balay nga natukod sa bato, gihangin, giulan, gibaha. Mihunong ang hangin, mihubas ang baha, miundang ang ulan, ang balay nagpabilin.
kay nagbarong ibabaw sa bato. Timanin nyo ni. Nagtindog ka sa balas o natindog ka sa bato, maurang pagsulaya. Hangin, ulan o baha. Uda kag pangalagad kay diri sa pagpangalagad, kusog ang hangin, kusag ang hulan, kusog ang baha. Pag undang nimo, hanginon gyapon ka. Oh. Maurang pagsulaya. Ang problema sa mga unbeliever, problema po na to. Ang unbeliever, problema silang mga anak, kaya nagkakabit. Naman po yung nagkakabit. Na problema ang unbeliever, kang ilang anak na buntisan, naman po sa tuwa. Isa na asa lagi. Oh, iligtaas ang gasolina. May magbuingon ng shell. Pentecostal mo, sige. Oh, sa ila, sa isinta ang litro. Ikaw kay Pentecostal, 20. Dili! Maura! Muna ka pangalagan, hanginon gyapon ka. Ulanon gyapon ka. Bagyoon gyapon ka. Hanggang kayo kaplas ka. Kung magpabilin ka, mao gyapon. Ulanon ka, bahaon ka, hanginon tagkusog. Pero bisa kung saon, basta nagtindog tayo ibabaw sa bato, magpabilin ta diya. Ang importante, dunay gamot. Kaya ang Biblia nagaingon, o kayway gamot, nalaos, nalaya. Kano sana ito mahibaluin nga doon kay gamot, inikabot sa pagsulay. Sulayo na gani ng iglesia, maigsoon, dunay hangin, dunay ulan, dunay baha. Ang uban mga lagpot kay way gamot. Kamo na mo gamot gyud ta. 21 katuig mong gipahamutan sa Dios. Praise God, kini pagpangalagad sa Ginoo, dili nimo ipakitya sa problema. Nagyabot tay problema. Apan kauban nato ang Ginoo kay ang Ginoo nagaingon. O balik ka mo gikapuyan kay papahulay. Na may gamot. Basta di pa malaya, pwede mo na itanong mo balik. Amen. Kasa ko sa kakabackslider, basta mahinumdum ka pa sa Diyos. Naapa kay paglaom. Amen. Basta, doon na pa'y grasya ang Diyos, mga kaisuran. Doon na yung kay paglaom. Basta may mo sa Biblia, kay way gamot, nangalaos, kung nalaya. Ikaduha, dihay nahulog sa kasampinitan. Nabuhi! Pero nakigdumog sa mga sampinit. Oh. Nabuhi siya! O, ang maong binhi mitubo. Kaya ba mo sa way bunga. Pero buhi. Ang ganti sa mag-uuma ang bunga. Kung wa na'y bunga, pakyas ang imuhong pag-atiman. O sa inaitabo, o ang sampinit nagsimbolo sa bahandi, kahilayan, o mga kabalaka sa kalibutan. Mitubo siya, pero ang sampinit, gigakos-gakos yun siya. O sa diingon sa English, chok. O sa binisaya sa chok, tuok. Oh. So, ang kabalaka sa kalibutan o kang bahandi, nagtuok. Oh, magkagituok ka. Oh. Kapangalagad ka, pero galisod ka ginawa. Amen. Kay ginatuok ka sa kabalakas kalibutan. Amen. Di mo simba basta dagang problema. Di mo simba basta way kwata. Gituok ka sa kabalaka. Amen. Ka na simba kay na mga problema. Ano ang kasi badagan mo problema ingon ani mo na. Di yung kaundagan problema. Ano di yung kasimba. O sa nita mo gito. Oh, di magkakupong ka, mabuhi ka. Dako mo na imong liog kini. Kamay. Di magkakupong ka, tingog. Kung tukod ka, di na ka-praise the Lord, di na ka-amen. Kaya dito ka. Si bakit na ibisa usaw yung paningkamot, di na kwarta, huwag kwartang manubra. Di ka ba yung tama
na Lord kwarta, Lord naman. Ayaw! Kay damor nga na kay kwarta. Damor ka na magpangita. Kay ang kadalo o ang kahakog, way katagbawan. Pero makaplagan mo si Kristo. Siya mauitag iya sa tanang butang sa kalibutan. Wa siya magsaad ka na tuon ta. Ingon siya, unaha ang gingarian sa Dios. Kay kanan inyong ipangita, pagkaon, imno nung Kristi, asa mo magpuyo. Idugang ra! Idugang ra sa Ginoo. Pakapin! Kanang kwarta, pakapin na na. Unaha ang gingarian sa Dios. Ang atong problema kay ang pakapin may atong gusto. Yan di man mo naman ko ng kapit. Pakapin, kundi di mo unahon ang iya sa Diyos. Sabi ng Domingo, o ibis mo simba ka, tuwa ka, drive ka, kaya na masahiro ka, musabot ka kalayo sa gingarian sa Diyos. Kaya mong ipangita itong pakapin. Nakakaon mo na, Jollibee din eh. Jollibee. Imong anak, imong apo, gusto mo palit sa mga dulaan. Di man mo na mapalit, kundi ka mo order o bayumil. Mato sa ka dito, order ka chicken joy, spaghetti, sa pa? Burger, Prince Price, o pila, 500 tanan. O tagaan kang resibo, ato atong tag-iya sa nag-in-charge sa dulaan. Mato ka. Ma'am, di ara ang kuhan. Sige ma'am, papiliya lang imong apo, unsay ang gusto. Pili lang siya, usa na kabuok. Pili lang. Pero di tumakot to pagkapin, kundi ka mag-order o bagyo meal. Di na to madawat ang pagkapin sa Diyos kung wala to unaha ang iyang ginariya. Si Pastor Roland, Pastor Abi, di unang nagingarian sa Diyos. Oy, wala ko sila kaanak. Pinakita sa gingarian sa Diyos. Kaya po niya sila may sunluwi kay pagsugod. Pag kung magtiayon, wapay klaro sa puyo. Wapay klaro sa income. Di ba? Pero mabilin lang. Praise God. Unahan lang ang gingarian sa Diyos. Kung di una lang gingarian sa Diyos, asa pa man mo, wala pa. Sa dihang may barog na ang gingarian sa Diyos, nagmakugihon sila, gihatag na mo sa Ginoo. Gibutang na mo sa Ginoo. Amen. Nangakapit mo, nangaluwas mo. Kaya ang Ginoo, di na musugot ang Diyos og out of order. Paghimo sa Diyos, sa tubig o sa isda, asa may giuna? Isda o tubig? Kaya kay Diyos man siya, di pwede unahong isda? Dili. Kaya nga naman, common sense, asa man mo ibutang ng isda? So ang Diyos, di mo na siya, very orderly. Giuna sa niya ang dagat, una butang ang isda. Okay? Asa may giuna sa Diyos, yuta o kining mga tanong? Una yun ang yuta, una ang tanong. Kano sa man ihatag sa Dios ang atong kalanon bisti nga atong gikinalan kung unahon nato ang gingarian sa Dios. Pauswagon ta sa Ginoo, panalanginan ta mga kaigsunan kay balaod na sa Dios. Amen. Damor ka mga laga sa Dios, damor blessing imo madawat. Kapoy ba yan yung pobre? Sige na kasimot o bikiri nga. 4 ka kilometro pero ang humot sa tinapay. Kahumot sa pandikal. Di ba? Kapili pobrita. Kaya pobrita mga kaigsunan, di takapalit og maayong sudan. Isod na maunang pauswagon ta sa Ginoo. Magpabilin ta sa Ginoo. Ayaw na lang kabalaka, kay imo lang mabantayan. Nga si kadulgayon sa imong pagpangalagad, makurat ka na lang. Nausap ng inyong balay. Doon na mo yung mga sakyanan. Kanang mga putanga kihatag sa Diyos. Kay di una ang iyang katapusan kay mula ka para panisi, Pastor. Doon ay pili nga nahulog
sa maayong yuta. Nag-harvest siya. Timan ini, naay naglingkod ron diri ng inyong kasing-kasing murang naasdaplin sa dalan. Amo mong gipuksan, pero inipauli nyo, daghang mapuka niya. Karong hapon na, naagyapoy ako gipuksan, bisag batuon kag kasing-kasing. Pero at least naakay gamay nga pagigugma sa Dios. Apan makita ang imong katiunay, inikabot sa pagsulay, inikabot pagsidlak sa adlaw. Makaagwanta ka ba? Kung wa kay gamot ang adlaw, kamatayon. Pero kung naa kay gamot ang adlaw, kinabuhi. Kung wa kay gamot ang pagsulay, kamatayon. Kung wa kay gamot ang pagsulay, maghatag og kaliyahon. Kung wa kay gamot ang pagsulay, mahimo ning discouragement. Pero kung doon na kay gamot makaigsunan, ang pagsulay maghatag og kalikon. Ang pagsulay maghatag og gahom. Ang pagsulay maghatag og direksyon. Murag kadaghanan sa ato karon nakikaway og mga sampinit. Portigisura crisis nato usahay. Gidumog ka sa mga kalisod sa kinabuhi. Pero salamat, nasa upat kamatang sa yuta, dunay usa nga tabunok mabungahon mga kaigsoon. Pastor, ngano man itong magpupugas? Nganong naadap sa dalan, gipugsan man. Nya ka ng kabatuan, kay bao man siya way mutubo, ngano man gipugsan pag yun. Nya ka ng sagbutan, nasampinit, ngano gipugsan man kita? Ngano? Nagpailan, budawat ka o dili, pugsan ka. Besang unsa ka, mura lang kang dalan, bantok ang dalan, o nya mutok ka ang langgam, pugsan yapon ka. Bisag kabatuan, imong kasing-kasing, pugsan lang yapon. Aron sa adlaw sa paghukom, di ka makaingon, wa ko makadungog sa pulong sa Dios. Kay nga naman, way kipili ang magpupugas. Ikaw na na mag-desisyon. Kung kabatuan ka, sampinitan ka, umayo kang yuta, apan sumasa kong isulti, ang pinakamayong butang ikabilin sa imong mga anak, dili ng butang makita o mahikap, apan mga butang nga iha sa Dios, nga mulungkad sa walay katapusan, ibilin ang kaluwasan. Diyak kas kalibutan, atong inotong mga anak, anak ang Dios nga imong ialagat usara. Anak ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Kay ang Marcos 16:16 nag-ingon, ang mutuo o magpabautismo murag maluwas, hapit na maluwas, luwasunon, maluwas. Ang period sa Dios ay butang i-question mark. Pulong na sa Ginoo. Maulay nga, din kinabuhi kung doon na kay pagtuo, makapadayon ka. Kay maunay gamot na tumayson. Ang atong pagtuo, maunay gamot. Nga naman, Hebrews 11:6, kung walay pagtuo, di mahimuot ang Diyos. For without faith, it is impossible to please God. Niyata karon kay doon natay pagtuo. Niyata karon kay doon natay pagtuo nga ang Diyos magatagpo nato. We have faith because the faith is pleasing God. Hallelujah. Salamat. Nining atong panagtigo may igsoon. O sa di pa ka magbulagay at ang hangyon si Pastor kaubal siyang Dana Pastora maghimo tag special prayer para nila asa matos dumuin ako na